kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kadaugan og kalampusan sa matag usa, og ato siyang pasalamatan, og ato siyang pasidunggan sa ihang pag-atiman kanato. Din padayon taniyang giproteksyonan og padayon taniyang gigiyahan sa pagpuyo niining naong sa kalibutan. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan diha sa pagduol pag-ampo ngadto sa atong Buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan o kalampusan niining adlaw o Dios. Din imo kaming gibantayan ug imo kaming gipanalipdan. Amahan Dios nga makagagahom, niya na usab kami aron sa pagduol kanimo, aron sa amo kang mapasalamatan ug amo kang mapasidunggan sa mga butang nga imong gipiyal kanamo sa imo mga katawhan o Dios. Dalaygon ka nga Dios nga among gipasalamatan, gialagaran nga kanunay nagatiman og nagatagbo sa tanan nga gikinahanglan sa among panag-uban inimong programa. Amahan, panalangin na usab kami sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Mercy Burimbao. Og mayong gabi Pastor Uban sa imong family. God bless. Request kog song Ikaw ang Kusog, atong igsuon nga nanukad sa Saudi Arabia number Jihan. Mayong pakiguban ni Miss Gigi o Gigi Mays o si Kubkub Shaira Ja. Mayong gabi Pastor, kumusta naman ka? Salamat nimo Pastor, kanunay ka nag-share sa pulong sa Ginoo. Pastor, magpatabang ko ampo sa ako ang pag-apply sa Marines na ato diri sa Zamboanga City. Wala na ko nadayon apply sa Army kay walay kuta ang Army. Diri na lang pod ko sa Marines. Salamat Pastor. Ang Dios magatabang kanimo, magauban kanimo sir, o galaygon ang Dios magapanalipod kanimo. Si Ilay Satra Hanubagod. Hello Pastor Gideon, good evening. Salamat ni Anasab ang mga karnero para mukaon sa mga pagkaon among kalag, aron pirmi mi busog sa imong pag-atiman kanunay. Mayong gabi ni Orhilis Arnelia. Mayong gabi Pastor, God bless you Pastor. Patugtog palihog Pastor, awit makalangit ang pulong mo.
Agto ang tagaan og pagtagad mga kaigsunan ng paminaw sa awit makalangit ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampay. Mayong pakiguban ni Angela Salunga. Good evening Pastor, salamat sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya nga daghan pa ka nga kalag nga madala sa Ginoo. Minaw na pod mi sa pulong sa Ginoo nga makapadasig sa naluya nga kalag. Mayo nga pakiguban ni Elena Putot. Good evening ninyo diha og sa inyo mga kauban diha sa Ubay Bohol. Si Ariel Besairo, maayong gabi Pastor og sa tanan nga mga kaigsunan diha kang Kristo nga nagasunod sa imong live. Ang Dios mag-uban og magpanalangin kanatong tanan. Watching here in Lanasan, Gihog, La Libertad, Negros Oriental. Si Doris Silinio, hello Pastor, maayong gabi, request kog kanta ni Ining Dapit. Pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo. Maayong gabi ni Mary Chris Momo Limbaga. Have a blessed evening Pastor og sa tanang viewers. Salamat ang Dios kanunay. God bless Pastor uban sa imong family. Watching from Mandawi City. Kumusta mo diha sa Mandawi City sis? Og Pastor request og gugmang maunungon. Salamat Pastor og ang Dios og Dios hari. Okay. Si Jihan, salamat Lord God, naminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Walang sawa na pag-live sa amo ang mapugihon nga pastor. Salamat sa Ginoo sa inyo pong pagkamapugihon nga nagsunod og nag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong nga pagiguban ni Mary Chris, Marivic Lakay. Maayong gabi ni mo diha Pastor watching from Sulog 4 Square. God bless you always. Salamat kayo sa inyong nga pagsubaybay. Og si Emeline Valieser, mahusay. Good evening Pastor Gideon. Tanan nagtanaw. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsubaybay sa imong programa. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pud mi sa God bless you always together with your whole family. Request kog awit si Jesus atong higala. Awit makalangit ang pulong mo diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kani. Maayong gabi ni Emeline Valieser, mahusay. Og maayong gabi ni Princess Nicole. Pastor, maayong gabi. Salamat na anapod ka. Makapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Shout out sa akong pamilya. Pastor na sa Turel Misyona family. Og sa Agusan, Lorito Agusan del Sur, Tabaldo family. From Qatar, Pastor. Salamat kayo, Princess, no, sa imuha nga pagsunod sa atong programa. Maayong gabi ni Rains B. Ayuban. Maayong gabi Pastor og sa imong pamilya. Maayong gabi ipod sa akong asawa diha sa
Si Gina Ayuban, akong anak si Reno Ayuban ug Jamaica Ayuban diha sa Kugon Uno, Tabok, Hindang, Leyte. Gikan diri sa Baguio City. Salamat Pastor. God bless. Maayong nga pagiguban ni Mary Nays. Maayong gabi Pastor. God is good all the time. Jud kay maupa pag-abot nako sa balay, maupod pagsugod. Wow, no? Salamat sa pag-uban sa Ginoo sa imuhang pagbiyahe. Si Girly Salvia Pigalan, good evening Pastor, ug sa tanan nga nagsunod sa imong programa, watching from Saudi Arabia. Si Emeline Valiser, mahusay, maayong nga pagiguban. Si Bernadette Alsola, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios, request kog awit makalangit kato imo kanta ang Hesus atong higala. Si Yam Onate, no, Arota, maayong gabi Pastor, excited na pud ko sa maminaw sa minsay sa Ginoo nga imong i-share watching from Bukidnon. Mayo nga pagiguban ni Eve Mats Kusyo. Hello Pastor Gideon, good evening, listening here from Candoni, Negros Occidental. God bless. Muundang ba ako? Mayo nga pagiguban ni Pastor Safre Candelario. Maayong gabi Pastor Gideon, on air na ka sa Shiny Pim 95.3 Balok, Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone ug sa tanan mga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi sa tanan. Sa ato ang plano mga kingsunan nga mag-concert proceed sa ato ang barangay karong April, dili nato siguro kung madayon ba tungod kay dunay tulo ka barangay nga diin ko magkrusada o diri sakop sa Tanhay kon dili sa Gihulngan. Karong April dunay sit up meeting nga pagahimuon nato sa Gihulngan. Ang among mitingan ang tulo ka barangay diin may magkrusada. Muna nga amonay among gipangandaman tungod kay dako na siya nga krusada ug series na siya nga pagkrusada gikan sa unang barangay, ikaduhang barangay ngadto sa ikatulong barangay. Muna nga akong gitinguha gyud nga kanang mao nga krusada mga kigsunan magmalampuson. Si Angie Sumanday, hi Pastor, maayong gabi, shout out ko Pastor from Digos. Si MG Siyang Ligaspi, maayong gabi, musta? At kiragyod mi, salamat sa Ginoo. Si Evelyn Sirapin, maayong gabi Pastor, request kong kanta Pusong Dalaysay. Kinabuhing dayon nagisaad mo sa pulong mo, nagisaad mo sa pulong mo, nagisaad mo sa pulong mo. Awit makalangit nining dapit atong tagaan og pagtagaan. Si Evelyn Sirapin, ako nang nabasa imuhang mensahe. Si Mariam Costinar, maayong gabi Pastor, wala jud ko'y load, basa na lang ko sa mga comment. Ipadayon ra gyud sis. Og si Angie Sumanday, request kog song Pastor, Hesus salamat. Diyos tinguha ka, wala na'y lain, dingdapi. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Rowel Lacson, mayong gabi Pastor Gideon og sa buong pamilya mo po. Si Paps Gilon Mingito Garcis, request kog awit makalangit Pastor walay makatandi. Watching Basak Tangke. Masyagi padaku, milagroan niya, dingdapi. Dugang pagtuaw, dugang
Mayong pakiguban ni Maribeth Rosales. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo naka-live na pod ka. Pastor, God bless inyong family. Watching from Kuwait. Si Nancy Udtasa. Evening, Pastor. God bless you always. Si Poy B. Barido Alboro. Maayong gabi ninyo diha. Si Melvin Valente, maayong gabi, Pastor. Palihog ko og patukar og kantang Dakuno. Si Genevieve Jean, maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Lapu-Lapu. Og si Samuel Hilo Senior, maayong pakigupan, maayong pagpaminaw. Si Angie Lardis, good evening, Pastor. Salamat kaayo sa Ginoong kay ihatag paghihapon niya ang kagawasan aron makapaminaw pa sa iyang mga pulong. Ug usa ka sa gigamit sa Ginoo, salamat dugang pagyod nga kahibalo from Anan ug Barangay Makasilaw, Calatrava, Negros. God bless, Pastor. Salamat kaayo, Sister Ann. Ang Dios magauban kanini. Si Katkat Bazar Hindoy, maayong gabi, og si Intoy Gadaingan nanukad sa Japan. Salamat kaayo no sa inyong pagtumbaya. Si Lambay Edith, good evening, Pastor. Maminaw na pud ko sa imuha, Pastor, watching from Mati City. Sister Vivian Ramos Morales Pakatang, maayong gabi, Pastor. Mamati na pud mi sa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Leonardo Lumagbas, maayong gabi, Pastor. Makadungog na pud ko sa pulong sa Ginoo. Request kog awit makalangit sagdog na. Si Silami Likin Otero og si Joy Miss, good evening, Pastor. Na ako gi-message nimo, Pastor. Thank you. Salamat kaayo, Joy. Og ako ning basahon unya. Susana Moiso, mga paborito ko Christian song. Si Berly Salvia Pigalan, good evening, Pastor. Now padyud ko kabalik paminaw, Pastor. Ang signal diri wala-wala. Salamat kaayo no sa usog nga signal na usab diha karon. Dunag po'y mga panahon nga ang atong signal even diri sa Pilipinas magwawa sa kaganina pag abot namo wala po'y signal mo na nga ako na pong gipaadto ang wifi kung anong walay signal. Si Aga Ados, maayong gabi, Pastor. Request ko kanta Pas Anak Balik na, watching diri sa IT Park, Cebu City, Wild Duty Night Shift. Salamat kaayo, Brother Aga. Ang Dios magauban. Si Bilin Ortaga, good evening, Pastor. Watching from Mandaluyong. Ako sadda nga syudad ng Mandaluyong. Si Manoy Join Agton, maayong gabi, Pastor. Kumusta? Dugay na ko wala nakasunod sa imong programa apan kanunay ko malipayon ug mapasalamaton sa Ginoo tungod kay padayon gihapon ka nagpahayag sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga ang Dios nagdasig ug naghatag kusog labas sa tanan panahon nga ihang gigahin alang sa atong programa. To grow tonight. Si Bilin Ortaga, papray ko, Pastor, sa akong pamilya. Ang amin ato nang danon sa mga pag-ampo niya tuoy. Si Jose Kabugnason, si Ringa, nindot kaayo paagi sa atong buhi nga Dios sa kaalam iyang gihatag kanimo, Pastor. Kay bisan layo kaayo ang nahimutangan sa imong mga anak, duol ra para sa atong buhi nga Ginoo aron maatiman kita sa Ginoo. Salamat kayo. Awit makalangit mga kaigsunan, Hesus, salamat. Si Prima Tulabing Silvano, Pastor, gabi, God bless ka natong tanan. Request kong kanta, Dad Ako Ginoo. Si Mark Casas, maayong gabi, Pastor. Naminaw na sad me sa imong mensahe. Ang Dios maayo, ang Dios maayo sa tanang tabang panahon. Okay. Request awit makalangit paglaom ka, kika ni Jose Kabugnason. Anisita Rayon, maayong gabi, maayong pakiguban. Og salamat kayo sa Dios nga magpanalangin sa matagusa, ilabi na sa makugihon nga malipayon nga nag-share sa atong programa
ngadtos mga kaila ug pamilya. Sa laki at lawak ng pag-ibig mo, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod gyapon sa pagsimba. Aduna bay pagsimba nga wala dawata sa Dios? Nga ato mabasa makita diha sa Biblia. Unsa may mga hinungdan, ato nang tan-awon unsa may mga hinungdan nganong naay mga pagsimba wala dawata sa Dios ug dunay mga buhat diha sa pagsimba nga wa gyud dawata sa Ginoo. Kung moingon ta nga tinuod nga wala dawata sa Dios perting pagka-usika. Makaingon ta nga kawang, no? Kawang kayang panahon, usik kayang panahon nga wala day dawata sa Dios. Ang halad ug ang pagsimba nga wala dawata sa Dios, dunay mga laglob nga mga rason o hinungdan nganong wala dawata sa Ginoo. Ato ning pamalandungan mga kaigsuonan na unsay buhaton aron makasiguro ta nga gidawat sa Dios ang pagsimba mga Oh, Jesus. ato ning tan-awon kung tungod ba sa kadaghan sa mga tao mao nang gidawat sa Dios ang mga pagsimba sa tao or tungod ba kay kompleto ang mga tulunggon. Maubay rason nganong dawaton sa Ginoo ang mga pagsimba sa tao tungod ba kay kompleto ang mga tulunggon o kaha nindot kayo ang pagkatukar. How about katong walay gitara? How about kung walay duyog? Ato ng iskutan mga kaigsuonan kung unsa po'y gikinahanglan aron makasiguro ta nga ang atong pagsimba gidawat yun sa Dios. Jesus, salamat. Si Anisita Rayon, maayong gabi. Si Maria Presenti, good evening Pastor. Salamat sa pagkamaayo sa atong Ginoo sa kabaskog sa matag adlaw. Amen. No? Salamat sa Dios. Buhay ko, maging ang mundo. Akong gidasig matagusa sa pag-share gyud sa atong nga programa Pag-ibig ug ang Dios magapanalangin sa nagbuhat sa nagsunod sa pag-share niini mao nga live. Pastor, na ako'y gi-message nimo palihog ko basa. Salamat Pastor, dalay kon ang Dios sa imong kinabuhi hatagan pa ka og dugang panalangin sa Ginoo. Salamat Pastor, gikan ni Girly Salvia Pigalan. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good evening Pastor Gideon. Wa ko'y internet di ko katanaw sa imong live. Ugma na lang magmutanaw sa imong live ug may internet na. Salamat ang Ginoong Hesukristo magkauban kanunay sa imong live Pastor. Nadaghan madala nga kalag sa tiilan sa Ginoo sa pagpaminaw sa mensahe gipiyal kanimo. Ako nang basahon ug ako ning i-open ron ang ako ang messenger. Si Angie Palma, maayong gabi. Si Gingging Simpron, good evening Pastor, kumusta og ang tibok nimong pamilya? Nako ipapre-request sa naa sa hospital ang akong manghod. Salamat sa paghatag higayon ang Dios magpanalangin kanimo. Sa nagtuon sa pulong sa Dios sa kinabuhi og kinabuhi ang pulong. Okay, salamat kaayo. Ako nang dadon sa mga pag-ampo og ang Dios magahatag og kumplitong kaayuhan. Si Soli Acorda, maayong gabi Pastor. Dalaygon ang buhi nga Dios, watching from Bohol. Ngutana lang ko Pastor, okay ra ba ang bautismo nga sprinkling ra? Dili jud kana ilublob sa tubig ba? Salamat sa tubag Pastor. Kanang bautismo dili na sa sprinkling. Ang bautism mga igsuon gikan na sa pulong baptiso. Sa in English to dip kanang iunlod ka. Sa translation sa English muna nga tawag yun nag bautismo mga kaigsuonan kanang i-immerse yun. Muna nga ituslob yun kung imuhang tanaon kay ang bautismo mga kaigsuonan naghulagway man na sa boreal, naghulagway na sa lubong
O mismo si Jesus naghimo siya og panag-ingnan. Siya mismo ang nanguna. Siya mismo ang naghimo og panag-ingnan. Iadto siya sa suba sa Jordan gikan sa Galilea. Ang uban manggod mga igsoon nga mga rason moingon nga layo manggod ag laglom nga tubig. Layo man ta og sapa or kaha dagat mao na nga di amay tubig nga naas kabo or naas sa tingkap or naas sa banga nas kalon hala magbautismo ta ato ang buhaton tungod kay pagtuo ra bitaw gikinahanglan gyud ato raning sprinklingon ra nato ni og purim basta kay bautismo okay ra na. Dili na siya biblikal, dili na siya maoy teaching sa Biblia. Ang tinuod nga teaching sa Biblia about baptism ilubong gyud ta sa tubig, dili lomsan kundi kuang gyud ta muubog gyud ta sa tubig. Kinahanglan gyud nagrepresent gani sa boreal malapawan gyud ta sa tubig. Diha sa Biblia wa gyud man natoy makitaan nga gipakita nga gibautismohan nagtindog o gibautismohan mga kaigsuonan nga kanang pisik-pisik lang. Dili gyud na siya biblikal. Kuha na siya sa doktrina na sa simbahan or kaha pamaagi patakaran na sa simbahan. Nalikhay mo Diyos para sa akin. Sister si Emilio Gabugos, maayong gabi. Si Lian Abuda Garcis, shout out pastor and to all viewers, maayong gabi. Request ko kanta pastor Dios ani. Diyos para sa akin. Si Nars Buyan, maayong gabi. Pastor Gideon, replay lang ko kay mabisita miss amo ang silingan nga namatyan. Exit usa ko mga classmate. Ang akidi ay ako sa ning tiwason. Matod pa nga mga viewers, listeners amping tangtanan og salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo kanatong tanan. Ay salamat kaayo no sa mga classmates. Niya ikaw ug ako classmates ta kay kuan man ta. Kanang mga tinun-an man ta. Ikaw ug ako parehotang nagtuon og parehotang nagpatudlo sa pulong sa balaang Dios. Si Jimmer Joy Berdin, hello pastor, maayong gabi. Salamat kaayo sa Ginoo pastor na anak na akong manghod nga si Gina, si Operio sa iyang amo pastor, og maayong gabi sa tanan viewers nga ang igsuon nato sa Ginoo. Pwede request song pastor Daplin sa Baybayon. Ang mga request mga kigsuonan murag dili na nako mapatukar tungod kay di apagyoy mga nag-atang nga mga awit makalangit diri sa ato nga programa. Ug kato nga gi-request nga gugmang maunongon o sisus atong higala ako ra nang awiton kung naapay panahon niya. Human aning walay makatandi moadto na ta sa pulong sa Dios, di naghisgot sa gihapon sa panimbahon. Si Andrea Tania, maayong gabi pastor. Ang Dios magpanalangin kanimo. Salamat sa imong mensahe among nadungog. Kisalamat kayo sa inyo nga pagsunod sa ato ang programa. Walay makatandi diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ni Mila Malot Sordaria. Si matod pa maayong gabi pastor og sa tibok nimong pamilya kanatong tanan. Si Pab Still Manuel, maayong gabi pastor Gideon, ingon pod sa naminaw sa imong mensahe. Si Bibi maayong gabi pastor, namati na pod mi sa misa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Edi Amaknan, maayong gabi pastor Gideon, hallelujah. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Thanks sa blood trumpet nga nagmalampuson og sa balaang espiritu nga nagpuno sa tibuok iglesia sa iyang mga piniling katawan sa Dios. Salamat kaayo. Si Romeo Kiroyla, good evening pastor. Dili kompleto akong tibuok adlaw kun dili ka paminaw sa imong live. At dili ka paminaw sa pulong sa Ginoo murag hawaan, no?
Si Velma Crescencio, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay makabati na sadmi sa pulong sa Ginoo. God bless you at tibok nimong pamilya. Si Lian Abuda Garcis Kalamba, lahi ragyod pastor kung kanunay ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo dili mabayran og kwarta og mauni among mga taming samtang naami sa lagyong dapit. Tinuod gyud ang pulong sa Ginoo maoy mo manalipon. Si Hilin, maayong gabi pastor, request ko gugmang maonongon. Walay makatandi sa pagkamaayo mo. Ako sa nga liog gadali ang mga nag-message sa ako ang messenger sa akong account. Sa gugma, O ako aning tan-aw. walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun o Diyos, ang ayang simbahan ko. Walay katapusan na pagpasalamat, ikaw alagaran. Ang tut sa kahatulan, ang grasya mo. Ug sa Matod diri mga kaigsunan, good afternoon, good evening diha pastor, na alang ko'y ipahubad sa akong damgo. Ako daw gikuyogan akong kaluha sa simbahan kay magkuha daw siya requirements para sa kasal. Unya na ami natagbuan duha ka bata nga dala og resibo ang nakasulat sa luyo. Sa resibo na ay orange nga van naa sa balay. Na ay mga babay sa balay ang duha ka bata misulod pod sa simbahan. Dako kaayo ang simbahan sa amin. Ang portahan pag-abri sa portahan ang misugat namo pastor. Akong amiga nga dugay naman to siyang patay. Si Florami mi katawa siya namo dayon nakita nako daghan kaayo nga mga tao naglinya gikan sa taas sa hagdan. Mi kanaog sila kay magsugod na ang bala ang misa. Naglinya sila para moanha sa lingkuranan. Daghan na ang naglingkod, nagampo. Akong nakita nakaputi sila og sinina. Nagtiniil ra sila dayon mi kalit raman balhin sa dagat pastor. To akong papa og mama sa ako ang bana naghulat naglingkod sila sa bangko. While naglingkod sila sa bangko na ay nagpadulong nilang naka-motor og black orange nga motor single kusog kaayo og padagan padulong nila miagi pa sa tubig sa dagat sa natumba ang motor pero wala ra na unsa ang nagdrive. Lawas saya sa motor. Miduol siya sa akong mama og papa og sa akong bana. Dayon ana akong bana may gani wala akong mga igsuon, iya gibalik og sulod ihang sundang sa sakuban nga naa sa iyang hawak. Maura na pastor on sa kaha pasabot. Ana pastor, salamat sa pagtubag. Ang akong ikadvice nimo Sister Girly ay padayon ang pagampo ngadto sa Ginoo alang sa imong pamilya. Alang sa imong mga tao nga nakita sa imong damgo. O pangayo ang proteksyon, pangayo sa Ginoo ang panalipod o walay bisan unsang kadaot nga ilahang masinatian. Usa kini ka mensahe nga naghatod kanimog mensahe nga kinahanglan nga mas mainampuon ka. Mas mainampuon ka sa Dios alang sa imong pamilya. O kami nga imong maigsuon magampo usab sa Dios alang sa imong mga pamilya. Ang Dios magapanalangin, magaproteksyon niini. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, Sister Girly. Moadto ta sa mga pulong sa Dios mga kaigsunan. Ang atong hisgutan mao kining pulong nga naghisgot sa pagsimba. Nga matod mga igsuon aduna bay pagsimba nga wala dawata sa Dios. Unsa may mga hinungdan
unsay buhaton aron makasiguro ta nga gidawat sa Dios ang pagsimba tungod ba sa kadaghang tao? Ang uban mga kaigsuonan moingon gyud nga kini tinuod gyud ni nga pagsimba or tinuod gyud ni nga grupo kay daghan kaayo. Wala gyud sila ka kita nga jutay ra ang mga tao kundi daghan gyud ang mga tao maunay mga ilhanan nga gidawat sa Dios. Dili na mga igsuon maoy tinuod. Kay alang sa uban mga kaigsuonan ang basihanan nga gidawat sa Dios ang tinuod nga pagsimba or naa sila sa tinuod nga pagsimba tungod kay daghan ang mga tao. Dili na maoy basihanan o dili na maoy sukdanan sa Dios nga pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang pagsimba. Diha sa Biblia mga kaigsuonan nga ato ang gitun-an o gipamalandongan gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, diha giklaro mga kaigsuonan nga naay mga pagsimbang sa tao, naay mga pagsimba nga gihimo sa tao nga wala gyud dawata sa Dios. Gani duna po'y mga halad nga wala gyud dawata sa Dios. Speaking about halad mga kaigsuonan, kung atong tan-awon, grabe na ka sakripisyo. Kay imo magyud na siyang haguan. Ang paghalad ngadto sa atong buhi nga Dios, dili na siya sayon. Haguan gyud na unya luyo sa paghago, human sa paghago dili day dawaton sa Dios. Kawang makaingon tang usik ang mga panahon. Usik ang mga higayon sa imong pagpangandam, sa imong mga sakripisyo. Kung moingon ta nga sakripisyo daghan nga mga nagamit, nga kusog panahon o kaha mga butang nga imuhang nagamit, maunay gipakita sa dagway sa pulong sakripisyo. Kay dili magyud mahitabo mga kaigsuonan nga moingon tang sakripisyo nga wala tay nabuhat. Moingon ganitang sakripisyo, ang pulong sakripisyo nagpakita na mga kaigsuonan og mga nagasto nga mga panahon, nagasto nga mga abilidad, kusog, hiyas o mga nagamit nga mga butang aron mahalad sa Dios. Apan sa human di ay ni anang tanan, wala di ay dawata sa Dios, unsa man po'y hinungdan. Mga igsuon kos Ginoo, diha sa pagsimba sa Dios mga kaigsuonan, ang Biblia nagsulti o nagsugid yun og kini nga mao nga mensahe gikan gyud sa Ginoo. Og ang Dios nagasulti niini, ginasulat kini diha sa Biblia aron ikaw ug ako mga igsuon masayod sa mga hinungdan nganong dunay mga pagsimba o mga halad dili dawaton sa Ginoo. Ug unsa man po'y mga pamaagi angay nga buhaton aron makasiguro ta ngang ato ang mga pagsimba, atong mga halad dawaton sa Dios. Ato ang hisgutan mga kaigsuonan ang mga butang nga wala dawata sa Dios. Una nato hisgutan ang halad. Dunay halad nga dili gyud dawaton sa Dios ug ang hinungdan gipakita diha sa Biblia. Ang halad mga igsuon nga wala dawata sa Dios ginasulat diha sa Biblia aron ato ang makuhaan og pagtulunan, aron atong makuhaan og mga basihanan sa ingon dili na ta magkumpiyansa sa paghalad ngadto sa Ginoo. Kumbaga dili na ta mga igsuon kana bitaw nga maglamo-lamo or ilamo-lamo lang nato sa pagbuhat ang paghalad sa Ginoo. Diha sa panahon ni Cain og ni Abel, mao ang mga unang mga anak sa gibuhat sa Dios nga tao. Si Abel og si Cain mga igsuon nga mga igsuon pareho nga nagtuog Dios. Pareho nga nagsimba og Dios. Pareho nga nag-alagad og Dios. Ikaw ug ako sama usab kang Abel og ni Cain. Apan sa panahon sa pagsimba o paghalad, dili sila pareho.
Even kita mga kaigsunan, ikaw ug ako dili ta pareho. Una sa tanan, dili ta pareho gyud og kanang hiyas o kaha talento. Lahi-lahi og hiyas o talento ang gipiyal sa Ginoo sa tua. Pero kung maghisgot tag halad, importante mga kaigsunan, ang ato ang paghalad sa Dios mabasin, mahisama sa mga halad ni Abel. Ang duha ka man nagsuon diha sa Genesis kapitulo 4, pareho sila nga naghalad alang sa Dios, pero dili sila pareho og kondisyon sa ilang kasing-kasing. Dili sila pareho og pagbati sa usag-usa. Ang pagbati ni Abel mga kaigsuonan sa iyang paghalad ngadto sa Dios, nakaila gyud siya sa Dios. Kay ang gihatag ni Abel nga mga halad para sa Dios ang pinakamaayong bahin, apan ang kangkain dili ang pinakamaayo. Maunay kalahian mga igsuon diha sa mga halad sa duha ka mga nagsuon. Og diha giklaro diha sa Genesis kapitulo 4 nga ang duha ka mga halad sa gikan sa duha ka mga nagsuon dili o wala dawata sa Dios ang tanan. Dili makapahimaya sa Dios ang tanan. Ang kang Abel nga halad mauray gidawat sa Dios, apan ang kang Cain maoy wa dawata sa Dios. Ang rason tungod kay dili maayo ang iyang halad. Dili maayo ang iyang katuyuan. Ang iyang rason nga nung nihalad sa Dios. Mga igsuon, diha gipakita o giklaro nga dunay mga sakripisyo ug halad nga gibuhat sa tao para sa Dios nga wala dawata sa Dios. Ang rason tungod kay dili maayo. Dili maayo ang tumong, dili maayo ang katuyuan o rason nganong mihalad siya. Dini ato aning tun-an mga igsuon og ato ning ato gyud ning eksaminon ang atong kaugalingon sa matag karon og unya sa dihang mohimo tag halad para sa Dios. Kinahanglan ang pinakamaayo. Kung pinakamaayo ang atong ihalad sa Dios, suklian ka sa panalangin, kanang balusan ka sa panalangin sa Dios. Dili lagi ka gutman, dili ka magkalisod, dili lagi ka mga kaigsuonan hikawan sa panalangin sa Dios. Kana kon sa imong paghatag sa atong paghalad ngadto sa Dios ang pinakamaayo ang atong gihalad. Ang confirmation mga kaigsuonan sa maong mensahe mao ang teaching ni Solomon. Nga ingon siya diha sa panultihon kapitulo 3, 9 hangtod sa 10, miingon diha si Solomon nga kinahanglan ihatag ninyo ang inyong halad, ang pinakamaayong halad. Kung muhalad mong pinakamaayong halad, ingon si Solomon nga dili lagi mo kabsan sa panalangin. Ang inyong panudlanan, ang inyong mga kamalig nga tipiganag panalangin, mag-awas kanunay, puno kanunay, ug dili gyud mawad-an. Kabantay mo mga kaigsuonan, dunay mga tao nga kana bitang nag-ani sila og mais, dayong naan na po'y anihunon katong ilang giani, naapsan nas ilang anihunon, daghan ug wa pagyapon mahurot. Bisan unsay anihon, mamais, mahumay, doon nagyoy mga tao nga nag-ani og humay, nananggi og mais. Unya, namugas na sad, giani na sad, unya katong una nilang ani, katong una nilang mga gihipos nga panalangin, wa pagyapon mahurot, pero nadugangan na sad sa bagong ani. Pero dunay mga tao, mga kaigsuonan nga
Wa pagani malaya, gikuha na. Mo nay gitawag hala. Wa pagani malaya, bago pang migahi, bago pang nilaya-laya ang humay, o bago pang nilaya-laya ang mais, gihalaan na. Tungod kay wa nay makaon. Kisamay nakasuway ana. Pero nagi mga tao, mga kaigsunan nga nag-abot ang ilahang ani. Dili na ihikaw sa Dios sa mga tao nga nagtuo kaniya, kana kon sa panahon nga muhalad ta para sa Dios, ang pinakamaayo ang atong ihalad. Maunang ikaw ug ako giayo usa ta, gibag-o usa ta, isa ta ihalad, gihalad. Isa ta gitudluan sa paghalad or pag-alagad sa Dios. Kay dili magyud na dawaton sa Dios kung atong kinabuhi ihalad nga hugaw o puno pa sa sala. Kay dili man tao ang Dios, Dios siya nga balaan. Ug dili siya modawat og hugaw nga mga halad. Dili siya modawat og mga halad nga dili kana bitawng dili importante. Daghan ra bang mga tao nga muhalad kay dili nagkaayo gamit. At kana ato nang ihalad kay di naman po na mapuslan dire. Muhalad rag dili mapuslan. Kung mapuslan dili ihalad kay sayang. Dili na siya maoy dawaton sa Dios inana nga kinaiya. Kung muhalad ta sa Dios, kinahanglan ang pinakamaayo. Ang gipakita gani first fruit kanang unang bunga, mao man ay pinakamaayo, mo nay pinaka-class. Sa kuan pa na class E. Nga pinakamaayo mga kaigsuonan, kanang unang ani. Sunod nga mga halad nga wala dawata mga kaigsuonan kus Ginoo. Diha sa Malakias kapitulo 1. Sugod tag bersikulo 6 sa pagbasa. Na unsa may mga hinungdan kaha ato ning tan-awon sa Malakias kapitulo 1 bersikulo 6. Nag-ingon ako ning basahon. Ang Ginoo nga labing gamahanan miingon sa mga pare, ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipo nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon, apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalahan ako ninyo, apan nangutana gihapon kamo. Giunsa ka man namo sa pagpasipala. Pinaagi sa inyong paghalad og hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Og karon mangutana gihapon kamo sa unsa bang paagi nga wala kami mutahod kanimo. Inyong gipasipadan ang akong halaran sa pagdala ninyong buta nga mananap aron ihalad kanako. Naghuna-una ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og piang o masakitong mananap, naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulay ninyong hatag ang inyong gobernador og halad nga sama ni ana. Kun malipay ba siya o hatagan ba kamo niyag pabor? Karon kamong mga pari sulay ninyo paghangyo ang Dios nga kaloy-an kamo niya ni dili kaloy-an kamo dili niya tubagon ang inyong pagampo og inyo ra kanang sayop. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, gusto ko nga sirhan ninyo ang mga pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran og kalayo nga walay kapuslanan. Wala ako'y kalipay kaninyo og dili ko dawaton ang inyong mga halad. Diha giklaro mga kaigsuonan nga kon musimba ta sa Dios nga hugaw ang atong nauna, hugaw ang atong kasing-kasing. Ingon nga kining atong lawas buhing hala dapat apan kung nagkinabuhi ni sa sala, nagkinabuhi gihapon ni sa bisyo, igsuon kos Ginoo
mahimong kawang ang paghalad o pag-adtos balay alampuanan. Labi na sa mga nagdala o sa mga worship team, are you sure nga sa inyong pagtukar, sa inyong pagkanta, gidawat mo sa Ginoo tungod kay nagsakripisyo mo? Dili tan-aon sa Ginoo ang inyong sakripisyo, aron siya maluoy sa inyong mga hago. Ang gitan-aw sa Dios, mga igsoon na sa tanan, ang kasing-kasing atong nauna, putli ba? Munay mga requirements, mga kaigsuonan, nganong gisulat gyud dito ni David diha sa Salmo 22 versikulo 3 o 4. Salmo 24, Salmo 24 versikulo 3 ngadto na versikulo 24. Versikulo 4 nga kinsabay magkatunga sa bungtod sa Ginoo, siya nga putlig kasing-kasing. Mauna nga ang mga hinungdan o rason nga nung kinahanglan ang tao dili magpuyo sa sala o dili na gyud magbisyo, aron dili kawang ang inyang halad, dili mahimong kawang ang iyang pagsimba sa Dios. Apan ang tao, mga igsoon, dunay pagtuo nga muingon nga musimba ko may makuha aning akong sala. Kana usa na kalimbong, usa na kailad nga mensahe nga ang problema sad gisakyan sad sa mga taong wala say basa-basag Biblia. Mao na, mga kaigsunan, ang mga rason o hinungdan kung naamoy mga amutan diha sa inyong pagpasalamat sa Dios, like Thanksgiving, anniversary o uban pang mga selebrasyon diha sa inyong simbahan, kung doon na mo'y gisaad sa Dios nga mga halad, aron doon ay maggamit ang inyong pagsaulog sa pagpasalamat o selebrasyon diha sa inyong simbahan, igsuon kos Ginoo, pili ang pinakamaayo. Kung maghalad ka og baboy, nan pili ang pinakamaayo. Kung maghalad ka, mga kaigsuon, baka ang pinakamaayo mo ihalad. Ayaw ihalari ang Dios, mga kaigsuonan, og dili mga maayong halad. Kung ihalad nato ang atong kaugalingon, mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi, kinahanglan tarong ni siya nga ihalad sa Dios. Putli og wa gyud ni mansa. Maubitaw ng kitang mga Kristohanon, gidid-an ta sa pagpakasala. Gidid-an gyud ta sa pagpakasala, mga kaigsuonan, kay dili gyud maayo. Kung maghalad-halad ta, di dawaton sa Ginoo. Sa libro sa Amos kapitulo 5 bersikulo 21, ato ning tan-aon, mato dinhi, mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista ug wala ko kahimot-i ang inyong mga kasaulugan. Sa dihang dadon ako ninyo halad nga sunugon og mga halad nga uhay, dili ko kinidawaton. Ug dili ko usab dawaton ang mga mananap nga pinatambok nga inyong dadon kanako, ingon nga halad sa pasalamat. Hununga ang inyong masaba nga awit, dili ako buot mamatay sa inyong mga alpa. Mauna nga dagahan nga mga simbahan or mga pagsimba o paghalad sa Dios nga giklaro diha nga nahimong kawang, nahimong sayang ang tanan, walay kapuslanan ug dili panalangin ang iyahang ibalos. Mao na sa atong kinabuhi, kung musimba ta, kinahanglan limpyo gyud ta. Dili ta pwede nga musimba, mga kaigsuonan, nga naakas kasuko, kasilag, naakas sa dili maayo nga pagbati, mga igsuon kos Ginoo. Even ang mga kanabitang mga sakripisyo like puasa, di na sa dawaton sa Ginoo ang imuhang pagpuasa. Kung ikaw nga nagpuasa, sige ra kag pangaway, sige ra og pangilad, sige ra og pamutang-butang. Walay kapuslanan ng pagpuasa sa taong wala kahimot-is sa Dios.
Mao nang naa sa Isaiah 58 kung imong basahon na diha. Now, ang gusto sa Dios mga kaigsuonan nga atong makatunan sa atong paghalad, mga igsuon, ang mga pamaagi sa Dios o gusto sa Dios. Kinahanglan kong muhalad o musimba ta sa Dios. Ang atong imintin sa ato ang pagpuys kalibutan, ang gusto sa Dios. Naunsa may gusto sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ato ni nga tan-awon ang namatikdan ni David sa gusto sa Dios. Sa libro sa Salmo, kapitulo 40, versikulo 6 ug 8, nag-ingon dinhi, ako ning basahon, wala mo kinahanglana ang mga halad, sinunog ug ang gasa, wala ka mangayog mga halad alang sa sala. Hinuon giablihan mo ang akong mga dalunggan sa pagpamati kanimo. Busa miingon ako ani ako ang imong mga sulugoon, ang imong mga sugo kanako nahisulat sa basahon. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagbuot o Dios ko. Ang imong pagtulunan natisok sa sulod sa akong kasing-kasing. Mga igsuon, sa unang panahon, sa wala pa mo abot si Jesus Christ o wala pa magpakatao, ang mga tao nga makasala, maghalad sila para sa sala ug ang ilang sala matabunan, kanang mapasaylo. Apan, sa panahon nga miabot na si Jesus, ang pinakahalad nato nga utingkayon o sisahon, eksaminon sa Dios, ang ato ang kinabuhi. Ang atong tibok pagkatao. Moingon ganitang tibok pagkatao, lawas, kalag ug espiritu. Diha sa Biblia mga kaigsuonan, dili lang ang mga apan sa mga halad maoy rason nganong dili dawaton sa Dios ang pagsimba. Kay ang ato ang gibasa mga kaigsuonan, nganong wala dawata sa Dios ang mga halad or ang pagsimba tungod kay ang kinabuhi na ara sa kalibutan. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang pikas tiil, pikas dalunggan, pikas mata tuas impierno, ug ang pikas nimong tiil, pikas kamot or pikas mata tuas langit. Dili na siya pwede. Ang atong Ginoong Hesus mga kaigsuonan nagklaro nga di gyud na mahimo. Atong tan-awon mga kaigsuonan ang ubang mga hinungdan o ubang mga rason nganong dili dawaton sa Dios ang pagsimba. Dili lang tungod kay makasasala or naa sa kalibutan, kundili sa mga pagtulunan. Bantayanan di ay pod kaayo mga kaigsuonan kining pagtulunan. Pagtulunan diha sa imong simbahan, kay usa po nay mga basihanan o mga hinungdan nganong dili dawaton sa Dios ang halad o ang pagsimba. Kini nasakpan ni Hesus diha sa Mateo kapitulo 15:8 ug 9. Kini mga tawhanan nagpasidong kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Bantayanan di ay sad kaayo ang mga doktrina sa simbahan o ang mga teaching, ang mga preaching diha sa simbahan. Kay kung dili na gani nagikan sa Dios, gikan na gani sa tao, ang tibuok nga pagsimba diha sa simbahan di na dawaton. Dili gyud na dawaton mga kaigsuonan. Ang Dios mulayo hinuon. Si David mga kaigsuonan, dunay mga nakit-an si David nga pamaagi aron
ang ato ang mga halad o atong pagsimba dawaton sa Dios. Kini ato aning dapat tipigan aron dili nato malimtan sa ingon ato ning ma-apply sa tanang panahon before ta mo halad o mosimba sa Dios. Salmo 51 versikulo 16. Dili ka gusto sa mga halad sinunog ug kun maghalad ako kanimo dili kanimo niini dili ka malipay. Ang halad ko o Dios mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway o Dios ang kasing-kasing nga mapaubsanon o mahinulsolon. Ingon si David dinhi mga kaigsuonan, o Dios kahimot-i og tabangi ang Sion, tukura pag-usab ang mga parel sa Jerusalem. Diha gipakita mga kaigsuonan nga angay natong imintin aron makasiguro ta nga atong pagsimba dawaton sa Dios, atong mga halad dawaton sa Dios, o niya mo resulta dayog pinasayng pabor ug panalangin. Una mga igsuon, ang atong kasing-kasing. Naabay pagkamapaubsanon, naabay pagkamahinulsolon. Kung ang tao mapaubsanon, madinawato na sa bisan unsang sakit nga teaching basta gikas Biblia. Tinuod na mga kaigsuonan. Ang tao nga mapaubsanon kanunay na nga willing mo dawat mamati sa mga teaching sa Dios diha sa Biblia. Maunay tinuod. Now, ato sa pagyong hisgutan mga kaigsuonan ang mga ubang pang mga hinungdan o rason nga nung dili dawaton sa Dios ang pagsimba, even ang pagampo o mga halad. Una nga, gipakita mga kaigsuonan hugaw, di gyud nato halaran ang Dios og hugaw. Kinahanglan ang pinakamaayo. Sunod mga kaigsuonan, nganong wala dawata sa Dios ang pagsimba o ang mga halad tungod sa sayop nga teaching, dili biblikal, kon dili doktrinal diha sa ilang simbahan ang teaching, ang wali. Mausad na'y mga hinungdan nganong wala dawata sa Dios o dili dawaton sa Dios ang pagsimba. Sunod mga igsuon nga mga hinungdan o rason nganong dili dawaton sa Dios ang pagsimba o ang paghalad tungod kay garboso ang kasing-kasing. Dunay garbo ang kasing-kasing. Kabantay mo diha sa Lucas kapitulo 18:9 nga dunay usa ka tawo diha nga nagsimba, naghalad ngadto sa Ginoo pero wala dawata. Kay nganuman nangumpara siya sa mga tao nga nagsimba sama kaniya. Mauna nga kung mosimba ta mga kaigsuonan, kanang maalagad ta sa Dios, kinahanglan dili nato ikumpara ang ato ang pag-alagad, ang ato ang paghalad ngadto sa Ginoo. Dili nato ikumpara. Unya atong paningkamutan nga naatay pagkamapubsanon o pagkamahinulsolon. Ako magtuo mga kaigsuonan nga sa diha nga ato ning i-apply o kinabuhi sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, diha sa pagsimba nato sa Dios, di gyud ta pakyason. Dawaton ta sa Dios o sa panahon mga igsuon nga ang atong halad o atong pagdaig, atong pagsimba kanunay dawaton sa Dios, mo resulta kayo nagpanalangin. Mga igsuon, akong gipasalamatan ang Dios nga ato ning matipigan ang mga hinungdan o ang mga gikinahanglan natong tipigan nga mga pagtulunan o mga minsay mahitungod sa mga gikinahanglan aron ang atong halad o ang mga pagsimba sa Ginoo dili mahimong kawang. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mo awit sa ko sa dili pa ko manamilit sa ato nga programa mga kaigsuonan. Ako sa nga awiton ang gi-request sa ato ang mga igsuon, awit makalangit nga si Jesus atong higala o gugmang maunongon. Ang ako ang unahon sa pag-awit mga kaigsuonan, ang si Jesus atong higala, o niya ako rang isunod ang gugmang maunongon. Okay, ako sang i-sit up ang ako ang gitara para doon ako'y ikaduyog diri sa ato ang programa mga kaigsuonan.
kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, pusa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo, atong higala. Ako awiton mga kigsonan, ikaduhang kanta nga gi-request diri sa programa, Gugmang Maunungon. Sukat pa kani ato, iubanan mo ko. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo dasi nagaligo sa pagtuko. Ang ayang kang daygon sa tanang panahon, kay akong mamo kanunay gyud maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga alad ko. O Jesus, dawata ang mga alad ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan sa iyang pag-uban kanato. Sa panahon na kami mo sang
Samtala sa pagampo mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulog panalangin. Inagtudlo sa kanato kung unsa naron makasiguro ta nga atong mga halad o ato ang mga pagsimba, pagdaig, pagampo dawaton sa Dios. Itong hinumduman mga kaigsuonan, ang mga buhat sa pagsimba kinahanglan andam ta. Kinahanglan andam ta sa pagpatudlo, kinahanglan andam ta mga kaigsuonan sa pagkanta, sa pag-awit. Kinahanglan andam ta mga kaigsuonan sa pag-ampo, paghalad mga kaigsuonan kus Ginoo. Kinahanglan andam kita sa pagbuhat sa mga buhat sa atong pagsimba sa Ginoo. Ug atong pangayuon kanunay sa Ginoo nga pahinumduman ta kanunay aron kita mahimong mainandamon sa ingon dili mahimong kawang o pakyas ang atong mga halad sa Ginoo. Usas mga ilhanan mga kaigsuonan nga gidawat sa Ginoo atong mga pag-ampo o pagdaig, pagpasalamat o ang atong pagsimba mo resulta gyud panalangin. Pagampo ta, amahan na mo nga Dios ang makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulog, mga minsay nga amo karong nadunggan. And thank you so much Lord na imo kami gikiyahan o imo kami gidasig sa pagpamatig pagdawat din. I declare blessing sa matag usa o kumpletong kayuhan sa mga kaigsuonan nako Ginoo nga dunay gipamati, dunay mga prayer request. Salamat o Dios sa imong pagtubag o pag-atiman o paghatag kayuhan o pagluwas sa ako mga kaigsuonan. Ako sa lang isalig itugyan diha kanimo amahan, Thou Dios magauban sa ilaha nga pagpuyo, pagtrabaho, bisan pa sa ilang pagnegosyo padayon mo silang giyahan. Tabangan mo o Dios ang matag usa nga mindangop pisalig kanimo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios sa iyang pag-uban o paggiya sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Mayong gabi and good night. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,